Good morning, good morning, good morning, good morning. Today is July 13, 2025. Oy, Steven. Manamay na din sinusun. Di ka good man tigkita ko ang video. O gini special mention ko like ikaw. Ngayon siya di diha plaza, gini inayat, gini hingayat. Ngayon tungod kayo na kay Domingo, may dahan to nagpatsalin. Ini, nakakaroaloag kay kanan mil. Mamamayad kita. Marasa niya na iton, nilaga. 150, lagaw na 150. 150, itong taos dito kanan sin. Pwede. Di man. Okay. Ini. 50. Sige tagyan mo luy. 15. Yes, oo. Harang. Nganhintang lad. 50 pwede. Hipon ka ng 20 pwede. Oo, guys. Pwede ito tulos 50. Oh, Jis. O sige, iton. Magic sarap. Pera na rasip. Tagten. Sige daw, maupat. Papay doon asin. Tagpera pa niyo kilo yan ah. 7. 7. O, mapait lang ko ka ng 400. Sunod, may dat pa nga niya itong magpatsalin. Tapos sigahatag tangad at mga preso. Siga kilo bangalitsun. Kaya tiba ito hindi na nagpapakatilo yung talong dito. Adi hingging papahatag haim. Dam nga salamat. Amala. Oh, maalas 6, 20. Oh, papaspasan talay niya no. Kaya gini special mention nato ng tinyo sa nga. Ambot ko na ano niya. Oo nga, makasusun ba? Oy, Steven. Kung hino ka man, nakalak profile ka man nga ni. O, adi man no. Timgin kukuha. Oo, kewayon ka man. O, adi manamay na timgin kukuha. Gitsa sinusun. Na iton CR. Adi man. Di ka good man tigkita ko ang video. Pagkita ko na ini gininaya dinhi CR. Oh, taga daw kay siyempre normal la itong nga tatrangkahan. Mano, CR iton budoy. Gininaya do. Oh, CR iton. Ambot kung magsangkay kita o diri, bakyawayon ka man. Masaring kapagod akon nga. Gusto ko lang magbaraho ngayon CR. Okay no, imanin. Okay no, ako niton. Oy, Domingo nga adlaw. O gini special mention ko like ikaw. Ini para ning gihapon iti bagyapon ning talon nga di maram. Ngayon CR di diha plaza, gini inayad, gini hingayad. O para pagkakadiba diri makarawod hay mo Steven nga maangso. O malatot na himano pag sinusunan no. Ilod kita na bulig. O pakaupay tot imo. Pero upaya timpan. Masuyang karuyag kung magbaraho laton CR. Talipong good for today. O, katima papakita tagihap. May da ko nasipatan gihapon. May da mga siyot atot sirong hiton kuan. Sirong hiton basketballan ba? Mga bench man kita Oo, papakita tala. Kay kakulop. Oo, naningulpot ang mga kuan, ang tinatawag na mga ano pa yun? Mga trash bin. Ay man Ronald. Oo. Pero may dalagyat iba nga pipira nga mga salipungog ano. Oh. Ato man atot sirong laghap nagpakatago. Di may din na din yung mga trash bin. Ano? Di ba? May dagod laghap pipira nga mga salipungog. Ay kalaiton. Di na trash bin. Ora ka na lahat din pipira na trash bin. Opat. Man, ay, santay. Trash bin. Mali ay gado. Direkinin matang do, direkinin mao ko'y pag kinuan hay o pag siniring kaya no. Bisan nga nilat karigara, ultimo upos nga sigarilyo, waray. Oo, bawal dito ay. Good morning mano, Batsoy. So amo ngayon ngayon kita yan didi. Mabutong kita tining nga Chinese, nguyong maduhala. Kunhan ngayon na kita tigpalisin ng nguyong man, amin din niya, Uzi, Ketri. Adil na David didi, narurumbay itong Twilight, tikado San Roque. Ngayon tungod kayo na kay Domingo, may dahan itong nagpa-challenge. Oo, ini nga pa-challenge. Pananglitan ba?
hindi rin ang mga sinisinga kung baga rikuhanon o baga nakakahuruloag. Budget ba ko no? Kaya di ba noon kung may numduman natin, may na nagpa-challenge na iton 300, ano iton mabubutong. Itong 300 nga mabubutong nimo para iton mga eksakto lang nga baga nakakagiyos-giyos. Ini nakakahuruloag kay kanan mil. Lagat nakakagiyos-giyos. It kinukurya ng talon amo to kinukurya mga tag 100 150 na depende lat kita iton kinira kinadlaw nga baga agin huhulbutan. Oo, so yan na pananglitan kung tali tagadinhi kita o tagadinhi kita sa Roque tapos baga nakakahuruloag ba. Ito atong budget yun na diri tayo din upo dito kuan ha, di ko may music diri na upo dito para kuan para itong bugas ito atong nalasura konsumo para yan ang adlaw balik yan ang upat katao parang anay kaya da music silbang ko ngayon din hidapit na tarayate itong din mga utanon mga panakot. Oo. Ay nagpupugon mga panakot ani din he. Hindi pala mga panakot. Ato na ni ginubusan. Hello, morning. Ginubos nato na ni nato tinupog nga nguyong para baga maturtuhit at baga pamustura. La pamustura. Nabug-hubog bang kita? Oo. Pinaspas kita kagabi. So yan ang maparong kita ha. Itatungin ko kang kasi yan na itong limit, itong time. So mamamalit kita. So tungod kun baga Domingo yan ha. Ng mga kuan, marasay niya na itong nilaga. Ano mo pa'y karabaw o baboy? 150 lagaw na 50. Adi man. Ano kanya baboy? Ha? Ano kaya? Pier. Oo, medya ka, may dabot buto. Oo. Oo. Ba, kuan, ribs. Pero 100. Di man. Okay. Naiya ka pa kagabi. Oo. Kung na, alas 10 na po, mag-retira. Oo, yan. Anong kauman? Ay. 150. Amon didi ha. Basta didi yung katapusan, amon didi ito mga presyo. Oo. Basta maluya, bagsak presyo kita. 1.50 talaga, 2.50 po. 750. So tatong lagaon, mabutong kita head. Ti ini. Ini, pahit kita. Ini. 50. Sige tagyan uloy sakto lahat ka nung sa kilo. 15. Sige. Isa lang matulo. Nagtugot din. Sakula. Matulo. Tulo o rupat. Dag ko nala. Ay, isang kay Tonyo. Ay, good morning. Morning. Mm. Kani di, mga barato ng mga gulay. Pagkani. Ha? 185 ka mo. 90 lang ay. Ay! Kalas ko. But, naigbos lang ka pakulob. Harayo haran. Alasan sa kay Tonyo. Aras na yung matumba. Oh, na-5. Oh, thank you. Marami. Tapos, marasag pa dito. Labot lahit. Mausa. Yung pa-challenge lang kita. At ito baga nakakagurugin hawa ko. No? Baga may daka ko ng meal para to sa kadlaw. Ang konsumo. Anton nakakagurugin hawa. Diri pa ko no Rico. Kaya Rico, nag-aagwat bulsa. Na-order na lako niya. Na-order, napaluto. No, ini. Kanan nakagurugin hawa nga karuyag baga mamerkado. Kasi nga daton dapit. Ano to nimo? Harang. Nganhin tanglad. Mapira nga tanglad. Ha? Ajis tanglad. Makanan jisla. Jis nga tanglad, nga jis nga harang.
siyempre inin mapalit-palit gihapon kita in bodo. Bisan la kanan 50 pwede na. Adi man 50 pwede. Ayun niya. Nandun ka man, una nga si Mama, pinalit kita kuan han dilis, nakaglawlaw na kita, yan na hipon liwat. Hipon ka ng 20, pwede. Oh, God. May color? Hay, may rory. Rory ko. Aw, adila. Para, kuan. Kanang 20 la. Ini parang nanabalay, para takpamahon niya na. Okay na? O, okay na. Didi day. Ini kay parang yan na lang adlaw nga konsumo. Ha? Ano pa ito bubutungon? Mapait pang kitahin baga kuan. Butig, may da. Awan at para kuan iton, para nilaga. Inin? Awa mo niya. Pwede ito tulos 50. Ha? Tulos 50. Tulo 50. Sige. Sige, pilihan na na. Ikaw ulit pagkuhan kayo. Okay. Oo. Bangin waray asin. Pagpira inin. Ay, siya. Ha? 20. Andid to. Amagyap. Ha? Adi. Jis. O sige iton. Tapos magic sarap. Yung pera tag 5. O 6, tag 6 na. Sige. O. Jis nganin magic sarap pera. Mapait ngayon kitahin baga. Ang matamis nga ni malagkit. Arasip. May darasip. Hay na. Pagpira na rasip. Sige daw maupat. Arasip. Ang damon din ang mga kiron. Amula na yung mana. Wala lang bariya yan. Waray. Ate, mayada pa name. Arasip lanay. Pagkasulga Domingo, pwede lang kita itong baga mapait kami mga suga din eh. Dama manin din niya nga pilihan. Kaya na arasip lanay. Oo, sunod na lang. May dito kuan. Adi man ni. Ay. Ang 14. Pwede na. Palong. Away din na ini. Arasip. Palawan, ma'am. Tagperang Palawan. May ada 50. May dasin pinta. Sinig burutong ininhit kuan. Tagpapaliton pa. Kuan, tagpapaliton pa. Mapagitan litson. Ano daw, baga. Uy, ako din naman daan na kinuan. Daan na inin. 15 lang yan, din 20. Daan na inin kinuan. Oo, pagkaon na lang. Marasay Pagkaon na lang. Adi, 20. 20 ang malaki. Kapera. Kapalit naman. Ilawi, sir, marasa. Oo. Bado na, anak kapalit naman ngayon kita. Oo, adi na o. Balyulog dito. Naluto pa kapatid ko muliwat. Naging balyo ay. Oo. Mapagitan litson. So mapagitan litson may dito pa didi. Asin. Papagitan asin. Yung pera na asin. Ha? May 10, may 30. Ama 20. Oh, ito yung palong. Kalanta na lang 14. Kanang 20 ito. Oy, mapay nga. Tak na.
Oo. Mais, mais. Long. Okay. Ano dolar? Oh, masa kay lagyan kita ha. Oh. Para durda mo tim mapalit yan na. Sir, sir. Good morning. Hello. May din na ngayon. Wala kita makakuhan. Tatundaan na niluto lugod niya. Hipon. Ininsa sa lagun ka pa daw yun. Oo. Sumay da pa di ano. Pero pa yun. 1, 2, 3, 4. Sumapawid kita hinus ka kilo. Tapi ko sa kakilo. O di rin mahal ko sa kilo. Dang mga ang kita ang tala. Hindi di. Kung kuhan lang din hima no. Makita ka mo't litson. Nagtatarayatay. Ah, hello sir. Pahinga. Tagpera pa niya kilo yan ah. 7. 7. Oo. Sumabo. Gihap na 650 gihap ko na tawad. Oh, mapalit lang ko ka ng 400. Sige. Ha? Sige, Okay, sir. yung titimbang man ito. Ano di mo nga part? Dito may kuhan, turjam. Oo. Is there 3 parts? 700. 150 pwede. Pwede din eh. Pwede nga rin dilaw kiyap. Sir. Ate, thank you. Sige daw. Oh, thank you ha. Oh, ayaw din na iskina. Oh, may kamay na ako nagpa-challenge. So ano din niya. Mo to din ito ani ra din ni Cristo. Oh. So amo ton dida iton kuan 400 bali 525. Ani again hatag haton nga timbang. So inin nga yan nga challenge ano di rin para hakon. O di baga iging ko anin niya nga imo ko niton. Baga hakon bakit yung pinamalit ba? Yung nagkikakato ko na laning ka nanay bita. Oo. So na itong nabutong yan bali 250. Tapos ka kilo nga may dalagaon. O may dalagaon baboy. Tapos 400 nga kuan 400 nga ano pa ini ang litson worth 525 ginahatagaton ng kuan. Dito magpipili ka lagod man hit mga litson ngayon mo karuyag. O yan idudulong taan ini. So amod to naton yan na kuan ha. Okay. Man. Sunod may pa nga ni aton magpa-challenge. Mapalit kita no sa kakilo. Tapos igahatag tangad at mga preso. Sa kakilo bang litson. Kung talon kay tiba ito din at nagpapakatilan talon di dahil yung litson kira na latin yung talon gininulat nga mabalhin hirangad to ha kaswagan o kunain man hindi ano pa man mapreso itong hirawan o nalalagipit nila mga katungod mabuhi good man nakagbuhat man hing krimen siyempre ito man itong makakukuha niya iba-iba nga tao pamatasan. Oo, we cannot judge itong tao kung ditong ginuula. Ibisan nga ni Cristo anyway makadikita ka nanay bita amo igahatag tayo na iya pero ato nan hipon ha ato nan hipon adi hinggin papahatag haim
Oh, ayun. Ni Lord. Oo. Oh, diha. Kuha na nalay ni. Gino. Naibos pa mataktakan. O diri ko nalay ni. An panakot. Ha? At naman itong ginyakan ko ng mga kuan na palit. Pagpasalamat na lang. Dam nga salamat. Mula. God bless you. Okay. Ada kay amo nadto ano. Damo nga salamat. Ha? Damo nga salamat pa sila ay mo. Damo gud nga salamat. O iging kadto ta adto nga challenge. Adi banji. Banjilin. Nakato ka nanay. Oo, ako ito ha. Ada kay ano man. O nasayot man kita kung ano natin mga pinangbutong ano. O isasat ko na lalot kaya. Again, this has been your friend from another stars. Oo. Ako in magpapabilin lagihap na iyo ubos nga sangkay. Ako isang kay Tonyo. Oh. Good night. Sweet dreams, mama. Chup chup. You know, thank you balita iyo ha. Badaw pastilan no. Thank you. Okay. Ado mo ni Kenneth Villegas. So, sige. Okay, bye-bye. Thank you. Okay. Ay,